Mayong adlaw diya sa inyo tanan mga idol. Ay pakita na ko sa inyo ani akong mga gamit ng pamana mga idol. Kani siya. DIY lang ni mga idol. So una na ko ipakita sa inyo kining spot nga akong ginagamit pang night dive. Ako na siyang gi-epoxyhan mga idol. Ano na siya. Bratohon na nga spot, 150 ra. Ako lang na siya ang gibot nga og taklob sa soft drinks diri mga idol. Papilitan ako na ana siya dia ang switch diri Nabot nga og cotton pag mo-dive ko kay para di gid siya masudlan. Ano siya ako ang ginagamit pang night dive. Sunod mga idol kining PVC. Kini siya. Mao ni akong nagsilbi nga snorkel pangkuan. Ana siya diri. Para makaginhawa tayo nig mag snorkel ta mga idol. Asa DIY lang yapon. PVC ra atong gamit kay patay palit atong mahalon. Nabot nga lang ko sa guma. Ana na siya. Ba. So kini mga idol ako ang antipara sa hikara sa nylon guma konsulanan inirapod net ako rin siyang gitahi ana ang butang sa hawak tapos akong pana nga gamit mga idol ano siya ang kining pulan hinatag ni sa kuarpod tapos ako na nagbuhat aning shafting kining bala ang sukod ani kay kuan 3x16 so mo ni siyang talinis mga idol ako lang gi buhat-buhatan og sima so mo na kang ginagamit mga idol mag dive mag night dive ko may na lang panood-an siya buhat lang ko ni mga idol kay gamit kay ni maka sapar-sapar sa inadlaw ba. So tanawan niyo sa akong YouTube channel mga idol. Akong mga kuha, di lang na mapakita inig dive kay wala ko'y kining kuan GoPro o pang night dive na camera. So dahil sa lahat mga idol, di lang taman. So mara akong guma pa mga idol gamit. Ngani.